Buntag mga ka-agri-friends! Anian na po kami para sa usa ka adlaw nga puno sa pagtulunan. Ako si Sai. Yes, mga ka-agri-friends! Did you miss me? Did you miss us? Ni ating episode, nagdiscuss kita about sa rice value adding kauban silang Sir JR of Avon Ingaliado dito sa Ingaliado's Nature Farm sa Valencia City, Bukidnon. Yes, thank you so much naman Sir Ingaliado for sharing your knowledge with us. But before ka magsugot, Kuya Sai, ato sang i-announce ang winner sa Oh my! Gulay! Find the Gulays and Win a Load Challenge. Ang atong Oh My Gulay last episodes are unsay ng Christmas fish sa radish. And ganun yun, sabi ng onion. Kadawat labatanan sa inyong bonus kung wala ani ay lettuce. And our winner is PM as your mobile number for 100 pesos worth of load and claim your promotional mug din sa center. And for those winners na wala pa nakadawat sa ilang prize, please send us a private message para mahatod na mo og naami din na dool sa inyong lugar. Gusto ba pud mo makadaog load? Here are the mechanics. And here are the mechanics. Kagir friends, humanan ninyo og tan-aw ang episode kay naa kami gibutang nga picture sa tulo ka gulay sa nagkalain-lain nga part sa atong episode. Find the 3 gulays and PM us and you'll win 100 pesos worth of load. Oh my, gulay! Kuya Sai, nakakala kang strawberry? Yes, ganahan jud ko sa sweet and sour nga taste sa strawberry. Kada adto na ko og Baguio. Wow! Kadaghanan ko na kadto Baguio. Pero mo gid na ang mas bay nga pasalubong. Yes, ikaw Kuya Sai, naano ba kayo naka-date sa Baguio as a friend? Huy, daghan mo to sila. Ay! Of course, with friends. Yes, with ATI friends! Yes. ATI! So Kuya Sai and mga ka-agri-friends, dili ma-worry kay did you know nga dili ra sa Baguio ta makakita og makakaon og strawberry? Mo ba, El? Yes, Kuya Sai and mga ka-agri-friends, because did you know nga natay learning site for agriculture located at Don Victoriano, Misamis Occidental nga ginganlan og JB Strawberry Farm nga pwede kayong adtuan para makatuon og magpalit og strawberry. Oh my God! Baguio feels ka dito, guys! O to palang nag-fog na. Oh, Baguio. Yes! Yes! So mga Kagir friends, ug sa mga interesado magtuon, uban kami diri lang sa Agri-Storyhay sa ATI Webinar Series Season 5. an episode on strawberry production. Good day mga ka-agri-friends. Maayong pag-abot diri sa ato ang lungsod sa Don Victoriano, Misamis Occidental. Ako si Marcelo Samson, ang tagiya sa JB Strawberry Farm kon Samson Strawberry Farm. Ni adire andam na ba kamo nga motuon sa ato ang pag-atiman sa very sweet strawberry. So dili na kinahanglan nga moadto pa mo og Baguio City kay naa ta diri sa Don Victoriano. Atong tun-an, tara. Ang JB Strawberry Farm nagsugod adtong March 22, 2012. Mao ni ang una namo nga nahimo ani ni adto mi sa La Trinidad Benguet. Gidala mi dito sa DNR aron mo tan-aw dito o giunsa pag-atiman ang strawberry, giunsa pagplastar. Mao din to nga dito mi nakakuha og mga pagtulon-an nga insakto og amo na siyang gidala diri sa Don Victoriano para sa amo ang pagpananom og strawberry. Ang amo ang nakatunan dito nga mga teknolohiya among gidala na dire para makatanom pod mi diani kay ang klima dito sa Baguio City og dire parihara. So mo siya nga sa pag-adto namo dito nakadala mi og planting material dire og dire namo gitry og tanom og among nakita nga successful siya, mabuhi gyud dire ang strawberry.
Ang total area nato dire is 4 hectares. Kani nga 4 hectares ang amo ang ginatanom dire, magawa sa strawberry, nagtanom mi dire og mga repolyo, Chinese cabbage, pichay, dayon mga karot, atsal, kamatis, talong, mo ni amo ang ginatanom dire. Ning dugang lang mi ana sa strawberry para dugang income pud namo. Dayon ang among pamaagi sa pagpananom gamit ni og mga organic mga material sama sa iti o sa uban pa nga mga organic material sa among gigamit. Ang amo ang pagpananom dire, kung strawberry ang amo ang itanom, mo gamit ni og plastic molds para nga ang iyahang bunga dili siya mabuling. Kay panahon sa tingulan, kung mag-ulan man unya dili dato siya mabutang sa plastic molds, mabuling ang iyahang bunga. Dayon ang ato day mga turista ug ato ang mga customer dili sila ganahan mo tan-aw kay bulingon. Pero kung ato siyang mabutang sa plastic molds, mabutangan nato plastic molds ang iyahang tamnanan, limpyo og hapsay ang iyahang bunga. So nindot kay siya tan-awon og nindot siya pang-ipon sa ato ang mga turista. Kini ang amo ang pagsugod sa amo ang pagpanguma dire 2012, pagsugod sa among strawberry 2012 hantod karon nga tuig. Pag abot sa 2019 nag-apply ko sa ETI. Og didto gisorbe ko didto sa ETI, giarian ko nila dire, gibalidate ko nila. Mao to nga wala magdugay, gi-approve sa ETI ang ato ang lugar, isip usa ka LS ko learning site. Og dire makakuha og pagtulunan ang ato ang mga farmer. Nagsugod ang ato ang pag-approve sa ETI sa atoa sa GB Strawberry Farm adtong 2021. May 31 man guro to kung wala ko masayop, mao toy pag-approve sa ato ang ETI. So karon dako kay kog pasalamat nga kini gi-approve sa ETI tungod kay mao ni ako ang pangandoy nga atong mahatagan og pagtagad og matudluan nato ang ato ang mga mag-uuma pinaagi sa ato ang mga seminar diane sa ETI. O ang ETI dako kay ikatabang ani nga lugar og nahimo usab ni nga non pinaagi sa ilahang pagtabang sa akoa nga ilaha kong gi-approve sa ETI. O daghan kayong salamat sa ETI. Suka din adto pag-boom sa mga strawberry, ang amo ang lugar ning sugod og daghan ang mga turista tungod sa ilahang nakita nga di ay dili lang dito sa Baguio City mabuhi ang strawberry kundi lakip di ay dire sa Mount Malindang Don Victoriano mabuhi ang ato ang strawberry. So ang ato ang social media tungod sa ilahang pagkakita daghan sila nga niari dire og ang ato ang social media dako kay impact para sa ato ang produkto nga strawberry. So atong paningkamutan nga mapadako pa nato ang ato ang strawberry nga mapalapad nato sa tibuok Don Victoriano para sa kalambuan sa ato ang lugar labira sa ato ang Mount Malindang. Ang ato ang presyo di ay sa ato ang strawberry, ang amo ang ginabuhat dire nagsugod mi sa 400 ang kilo. So diha na to makita ang mga farmer bisan kung gamay lang ang ilahang atikaron dako sila og income tungod sa kamahal sa kilo ani. Unya sa pagdaghan na sa mga turista daghan na ang manganhi dire aron mo tilaw sa ato ang tamis nga strawberry ning sa kami sa 600 ang kilo. So mas ning dako pa ang income sa mga farmer sa strawberry. Mao to nga atong gipadayon ang strawberry og kana nahimo karon nga maayo nga dungog sa ato ang lugar. Ang mga planting materials aning atong kinahanglanon mao ang strawberry. So kun do na tay mga binagi nga strawberry, mga atoy tanom dayon, kining ni ang atong gamiton ani. Unang-una pag-cultivate sa ato ang yuta, then ikaduha kaning pag-andan sa mulching, dayon pagtaod ato sa mulching kung unsa atong gikinahanglan dinha, naatay mga teknik ana kung unsaon siya kay atong makita ug atong matudlo sa ato ang mga farmer. So ang ato ang pamaagi nato sa pagtanom og strawberry, do na siya gilayon nga atong angay sundon. So ang mulching pod do na pod siya kilapdon nga angay pod natong basihan nga mao ato ang diha nato taman ang kalapad sa kanla nato sa yuta og dito nato ibalhin ibutang ang mulching, then pagkahuman ato siya hang buhuan. Pumoto ang kalagyon niya kinahanglan nga masibo siya sa sukod. Kay naaman tay sukdanan nga 18 to 20 inches ang kalagyo sa ato ang strawberry. So ang isa ka plat, meaning sa isa ka plat ana kung makabutang ta kay ang ato ang sukod sa mulching 1.4 ang ihang kilapdon. So ang kitas-on pod niya 400 meters. Dako na siya og malaktan. So ang imuhang magamit sa isa ka mulching mutanom na siya og 3,000 ka buok. 3,000 ka punuan nga strawberry mao na siya matanom sa isa ka
aning isa ka rolyo nga mulching nato. O dako og ma-income ang ato kay kung ang ato mga farmer bisan do na lang tay 3,000 ka punuan, dako na ta og ma-income ana. O kami diri wala mi mogamit og mga hard nga mga aning ni ang mga insecticide, ang amo lang diri kadtong biological insecticide among ginagamit sa strawberry. Kani nga strawberry medyo naagyud siya pagkadugay trabahon tungod kay panahon nga siya mo runner, kinahanglan siya nga imong panguhaon o katingon nimo ang mga runner para nga ang iyahang nutrients didto ra gyud siya mopadulong sa iyahang bunga, dili na mobahin didto sa runner. Gawas kong mag-production pa ka. Kaya kung mag-production ka, so padaghanon pag ito siya ang runner. Dili po siya pabungahon. Dili siya pabungahon, then paraniron lang siya para nga daghan ang mahimo nato nga planting material. Kay kung ato siyang pabungahon, kuan man to, mora og kuan bitaw ang iyahang bunga ug ang iyahang runner. O lain nimo siya tan-awon. O kung ikumpara nato, limpyo siya tan-awon kung walay runner nga nagaway-gaway didto sa iyahang dool sa punuan, dayon hapsay ang iyahang dahon, then kadtong mga laya ato man to siyang panguhaon, parang nindot siya tan-awon. Ang iyang bunga nindot pud siya kay tan-awon, kay hawan nimo tan-awon, hapsay nimo tan-awon ang iyang bunga. Kung walay mga dahon nga laya, wala siya mga runner. So mao nay unsaon na to pag challenge, unsaon na to pag himo ang ato ang strawberry nga maayo ang iyang pagpamunga, inani atong pamaagi. Sa panahon nga siya mo dala na siya og bulak, ang pilmiro niyang bulak ato na siyang kuhaon. Pagkuha na to sa pilmirong bulak, ang ikaduha niyang bulak maon to siya atong pabungahon. So dili na to siya para niron. Kung do na may runner nga mosulpot, ato to siyang putlon. Katingon na to para nga dili to siya mo daghan. Maglain lang ta og lugar nga atong tamnan sa mother plant, kay di man pud magsilbi kung wala tay mother plant, kay wala naman tay kakuhaan. Kay katong pabungahon na to, pabunga ra gito siya, dili na to siya para niron, para nga dagko ang iyang bunga, hapsay og nindot. O tamis pud siya. Kaya ang atong gamiton din ha, para nga mas mutamis pa ug mudaghan ang iyang bunga, kadtong mga organic material na to nga sama sa mga konkoksyon nato nga gigamit, kadtong mga hinimo lang namo di ani nga mga konkoksyon. Kadtong kaning ni ang gitawag namo diri og FFG, fermented fruit juice. Mao na siya FFG. Dayon naapod siya kaning ni ang kadtong kaning ni ang pangkuan nato nga organic pod, kadtong ato ang panghimuon nga mga para pangkuan sa mga dangan, mga mananap, mao pod ato ang himuon sama anang ahos, luya, sili, dayon kaning ni ang panyawan, dayon napay uban namo nga isagol ana. Nahimo na mo diri nga sakit sa strawberry, kaning ni ang mulaya ang iyahang dahon. Pag mulaya iyahang dahon, moadto na siya didto sa iyahang mga gamot, humamatay ang mga strawberry. Para nga makuha na mo na siya, kadtong nagsakit na dili na mi adto mukuha og para iutro na mo og tanom. Dili na mi mukuha adto. Magkuha na pud mi, magtanom na pud mi og bag-o para didto ra mi mukuha og paning amo ang italanom, ang planting material namo. Dili na mi mukuha adto kay kadtong masakiton, amo to siyang kuhaon, amo to siyang ibton, dayon dauban namo, dayon amo to siyang isprehan og kining ni ang organic gihapon nga mga fungicide. Naaman tay mga organic nga fungicide. Sama aning kaning ni ang smart nga sabon, pwede na to na siya gamiton. Dako kay nag ikatabang sa ato ang strawberry nga kuha na siya, kay dako kay na siya og kining panahon nga mupatay siya adtong mga punggos nga naa sa ato ang yuta. Kay gagmay raman ang ato ang strawberry. Ang sakit gyud sa ato ang strawberry sa mga punggos, gagmay ra na siya lahi sa ubang tanom nga pag mahinayak makasulod ang punggos, dili na ka maglisod na recovery mo ang tanom, pero ang strawberry dili. Gagmay lang na siya, pwede ra nimo gamitan og kaning ni ang mga organiko nga fungicide, pwede siya gamitan. Mao na among ginagamit dire. Mga ka-agri friends, ang amo ang variety dire sa strawberry, ang amo ang nadala dire nga variety, Kingberry, Sweet Charlie, o kaning San Andreas og Festival. So upat ka variety ang amo dire nga strawberry. Pero ang pinakanindot ani nga variety nga strawberry kani yung Sweet Charlie. Kaya ang Sweet Charlie dili siya dali takbuyan og mga sakit, dili siya takbuyan og mga punggos. Dayon
tamis siya, nindot siya sa ato ang mga sama sa strawberry press, nindot siya dayon ang ato ani nga paspas pud ang iyang pagpamunga. Dayon daghan pud siya og bunga. Ikumpara nato sa uban nga variety. Unya ang uban nga variety sama sa San Andreas, kining ni ang Kingberry o kadtong festival, dali kay siya takbuyan og sakit. Dayon ang iyahang bunga aslom to siya. Aslom siya, dagko tod siya pero aslom. Pero ang Sweet Charlie medyo dili po siya ingon og dagko, regular lang ang iyahang kadagko pero tamis gyud siya. Mao na nga ang Sweet Charlie mo akong gihawiran nga variety kay mao ni pinakanindot nga variety tanan sa tanan nga variety sa strawberry. Mao na mga ka-agri friends, ang amo dinhi mao lang nga pag-promote sa amo ang kaugalingon nga farm nga mao gini ang amo ang ginatikad, mao ni ang among ginatanom dire para nga doon na po mo duaw na mo nga mga turista. Kaning mga ka-agri friends, kaning ni ang strawberry sa ako lang na sinati, dili gini siya mo ayo sa init nga lugar. Ang ayuhan niya kadurag yung bugnaw nga lugar sama sa Baguio City o dire sa ato ang Mount Malindang kay naaman tay portion dire nga bugnaw pareha aning lungsod sa Don Victoriano, aning barangay ni Babista sakop ni sa lungsod sa Don Victoriano. Dire gyud mo ayo padulong dito sa barangay Gandawan, barangay Lake o sa Liboron. O gani naapoy nagtanom ani dito sa ato ang lungsod sa Tono, pero wala ni siya magdugay dito kay lagi ang ato ang variety dili kaayo siya haom sa init nga lugar. Ang strawberry gyud mabuhi lang siya sa bugnaw nga lugar. O mao ni nga kami nakahimo mi ani nga nakatanom mi og strawberry tungod kay ang amo ang lugar haom kaayo sa strawberry. O nakita nato na mga ka-agri friends nga maayo ang lugar para sa strawberry. Ang mga ka-agri friends, ang ato ang strawberry walay season. Depende kung ikaw mo tanom, so dili gyud na siya maundang og pamunga kay ang ato ang yuta diri haom kaayo sa strawberry. Nga bisan gani nga mga foliar organic foliar lang ang amo ang ginagamit, mamunga gyud ang ato ang strawberry. Maayo gyud siya ang pagpamunga. Sa panahon sa tingulan dili kaayo mi ana mo gamit og mga tubig kay ang ato ang lugar. Pag mo gamit ta og tubig medyo maapektahan pud ang ato ang gamot sa ato ang strawberry, mga lata posible nga mga lata siya. So mao na nga ang mo diri kontrolado lang ang mo ang paggamit sa tubig. Pero kung sa tinginit kinahanglan gyud siya og tubig kay ang tubig manggod importante pod sa strawberry. Pero dili pod siya pwede nga ma-overan og tubig, di pod siya pwede nga ma-over kauga ang ato ang tamnanan og strawberry. Ang ato ang strawberry diri, ang kidugayon niya mamunga gikan sa pagtransplant nato, mamunga siya sulod sa 2 ka bulan. Kanang 2 ka bulan makaharvest na ta ana. Makaharvest na ta anang 2 ka bulan kay mao gyud nay iyahang gikan sa pagtransplant nato, mao nay pag boom gyud sa iyahang bunga hantod siya sa 4 ka bulan. Ang amo ang ginabuhat dinhi sa una, among ginabuhat paabtan namo og 1 ka tuig mga ka-agri friends, among paabtan og 1 ka tuig ang amo ang strawberry ay ha mi mag-transplant. Pero karon gibag-o namo ang among pamaagi kay nakita namo nga ang 1 ka tuig ang ato ang strawberry dili na kay siya mohatag og bunga tungod sa kadugayon na og motagas na tong iyahang ingron. Pag tagas na sa iyang ingron, minus na ang iyahang bunga mga ka-agri friends. So kinahanglan siya nga kada 4 ka bulan magtanom na pud ta para nga ang ato ang income permanente, dayon ang ato pong strawberry permanente pod nga maayo ang tubo tungod kay batan-on pa siya. Kini nga strawberry mga ka-agri friends, panahon nga mag-ipo ta, atong balansihon kung pila ka adlaw ay siya nato i-travel. Kay kini man kong strawberry mga ka-agri friends nga 4 lang ka adlaw ang kinadugayan na niya 4 ka adlaw, pwede na siya mag-molds na. So kinahanglan siya nga ipuni mo siya nga dili pa kaayo siya kadtong pula gyud. Kay kadtong pula na kaayo ang amo ang ginabuhat ana dire mga ka-agri friends, amo na lang na siyang himuon nga strawberry shake. Mo ginay number 1 amo nga proseso dire. Strawberry shake, dayon ikaduha among himuon siya nga strawberry jam. Pero ang paghimuon ng strawberry jam na ay mga proseso ana. Ang DOST mo ay nagtudlo na mo ana kung unsaon. So pwede po ta maghimo og strawberry preserve kay gitudloan na na sa DOST. So ang amo agi dire nga sa panahon mga ka-agri friends, panahon nga mag-ipo ka kadtog yung dili pa siya kaayo pula. Bana-banaon nga maabtan siya og 4 ka adlaw. Kay kung kadto nang pula kaayo pagkaugma adto kung asa ka dapit mo paingon, pwede to siya nga mag-molds na din siya, gawas kong dili ka maabtan og 1 ka gabi padulong dito sa imuhang adtuan.
adto hatdan nimo sa strawberry, dili pa to siya. Pero kung maabdan na siya duha ka gabi, posible nga mo molds na to siya mga ka-agri friends. Mao na nga inantigo kaayo ang atong pagpangipo sa strawberry. Kadtong dili pa lang gid siya kaayo pula, so maabdan to siya og 4 ka adlaw. Mga ka-agri friends, naa na ta karon dire sa ato ang area para sa ato ang mother plant. Diri ta magkuha og ato ang mga planting materials. Mao ni ang ato ang area nga gi-preserve na to para kuhaan na to sa ato ang planting materials para pagpadaghan na unya kung unsa kadako ang ato ang tamnan pwede na. So nakita ninyo karon mao ni siya daghan na siya nga mga runner. Andam na ni naghulat na lang ta ani og saktong panahon para nga ato ni siyang mabaging og ato ang mahimo nga planting materials. Paingon na ta padaghan sa ato og balik sa ato ang strawberry mga ka-agri friends. Okay mga ka-agri friends, ang strawberry pwede po nato siya intercrop sa sibuyas. Pero walay laing tanom nga ato intercrop ani kun dili ang sibuyas lang gyud ang sibuyas. Okay kay siya kay dili man siya mutabon sa ato ang strawberry. Lahi siya sa ubang tanom nga kung atong intercrop sa strawberry madaot ang ato ang strawberry kay mahanungan siya. Lahi sa sibuyas ang sibuyas ingon ani ra man siya So mao ni nga pwede nato sa intercropan. So pabor ni ninyo mga ka-agri friends para nga sa isa ka hinlo ninyo duha ka item ang inyohang pwede magkwartahan. So mao ni ato ang paagi mag-intercrop ta pwede. Kung pagpabunga ang ato ang tuyo, ingon ani ato ang buhaton mga ka-agri friends, ato ni siyang kuhaan para mudako ni ihang lindog. Kani pilmero ni siya nga mga bulak. Ato ni siyang hutdon og kuha. Kuhaon na to ni siya tanan. Ani. Okay. Ingon ana na siya. Dayon kaning runner ani ato ni siyang kuhaon. Kay ana man siya runner, kuhaon na to ni. Dayon kaning ni kuhaon na to ni para ang iyang bunga, iyang lindog mudako na siya. Pagdako na mohatag na siya og daghan nga bulak og mubunga siya og dagko. Then kaning ni ang punuan ani ato ni siyang butangan og mga organic nga abono. Mga ka-agri friends, inani ato ang buhaton sa strawberry. So mo ni ang atong punuan sa strawberry. Kani siya mo ni ang atong madahon ato ni siyang pangtangon ana para nga hapsay tan-awon og maayo ang pagpamunga sa ato ang strawberry. Pero kani wala ni siya plastic mold kay ato ning gihimo siya nga mother plant. So kini ang ato ang pagkuha og runner para atong himuong planting material. Ingon ani ang paagi. So kuhaon nato ni siya dire, ato ni siyang katingon, dan kani katingon nato kuhaon nato ni iyang mga daot nga mga dahon. Kuhaon ni siya, kuhaon na then kuhaon ni og apel. Mo ni siya ang ingron niya. Kani nga punuan mo ni ingron. So kani siya mo na ni ato ang itanom. So kani siya mo na ni siya motorok ato ni ibaging dito sa ato ang kulibag. Mo na ni siya ato ang planting material. So daghanon nato siya pag-ingon ani para daghan pud tag matanom. O kani siya ang ingron ani sa punuan kini dire. Mo ni siya kinahanglan ni siya nga kuhaon gyud ni kay mao ni ang ingron siya. So kaning punuan sa runner mo ni gitawag na mo og ingron dire. So kung dili ni siya makuha, posible nga ang imuhang tanom nga strawberry dili kay siya mo lipang. So kuhaon na siya para nga mudako ning iyang punuan ani og mo imahatag sa iyang bunga. Inani din siya Tuning kuhaon ning daot ani. So kung doon siya silupin, hapsay ni siya tan-awon, guwapa ni siya tan-awon, padayon din ang iyang pagpamunga kay wala na siya lain nga gisuportaan gikan sa iyang gamot paingon diha. O kung naani siya nga mga runner, posible nga ang iyang bunga mo gagmay tungod kay kining runner ang iyang nutrients sa iyang punuan mudagan na dito sa iyang runner. So atong kuhaon ang mga runner. Okay mga ka-agri friends, tudloan ta mo nako kung unsaon nato pagbaging, no? Atong sudlan og yuta isulod nato dali sa pulibag. Kani siya nga yuta mga ka-agri friends, do na siya halo nga organic matter. Na siya mga kokopit, na siya kaning chicken dunk, na pod siya kaning ang carbonized rice hull gisagol ani. So ato ni siya nga ibaging aron makamao mo unsaon nato pagbaging ang runner sa strawberry. Mao ni among ginabuhat diri mga ka-agri friends nga pinaagi ani among napadaghan mo ang among strawberry. To tamon tudluan ta mo na ko ani unsaon pagbaging. Ang una natong gibuhat mao ni
sulod ta og yuta diri sa ato ang pulibag. Dayon ato ni siyang papuno nato ni og yuta. Ato siyang itaktak nato ni para nga mulig-on siya, mulig-on. Dayon pagbaging nato dire mga ka-agri friends, nani ato siyang buhuan ang diri sa tunga. Dayon atong isulod ni kani mao ni ang ato ang runners. Ato ning isulod dire are. Oh, nani siya. Dayon ato siyang atong iduot diha para mo bantok na siya. Pagbantok ana, maabtan na siya tulo ka adlaw, mogamot na siya. So pwede na din siya nato nga ato ana pong isprehan mo og mga organic foliar fertilizer. Okay. Muna atong ginabuhat kanunay. Ang yuta sa usa di pa og air dry o Kani siya nga yuta, igo ra nato ni siya air dry. Dahil pag human nato og baging unya, pag human nato og butang aning runner, ato po ni siyang bubuan og tubig para nga ang ato ang strawberry makasuyop siya og tubig. Kani mga ka-agri friends, pag human nato og baging ani ato ni siyang ibutang sa nursery. Ibutang nato ni siya sa ato ang nursery. Pero karon wala tay nursery kay giguba sa hangin. Maghimo pa ta pag maghimo pa ta ani og otro og nursery kay giguba sa hangin ato ang nursery kay naagian mi dire og trahedya mga ka-agri friends. Ang amo ang strawberryhan dire nangalangkat ang amo ang mulching sa hangin sa kakusog sa hangin. Mo ni nga ani karon ato lang ipakita ninyo kung unsaon siya. Dayon ibutang nato ni siya. Nganong ato ning ibutang siya sa nursery mga ka-agri friends tungod kay ang strawberry dili pud siya pwede nga madrekta maigo sa init. Samtang gabaging ta ingon ani dili nato siya pwede nga ibulad diretso sa init kay madaot siya malaya. Dugay din siya mogamot. Okay. Ano ni siya? Ako ni siya, igo lang nato lagi ipakita pero dili ni moy gidaghanon kay ang kasagaran nato mga ka-agri friends ang atong bagingon naa sa tag 10,000 ka buok to 15,000, 20,000. So depende kung naay ganahan mo palit sa ato ang mga binaging, pwede ta mag-deliver. Kani siya igo lang ni nato gipakita nga ingon ani ang ato ang mga buhat mga ka-agri friends. Pero kung gusto ta mo padaghan na im order sa ato pwede ta mo baligya atong i-deliveran nato sila. Ang kantidad sa ato ang mga baging ka-agri friends tag 50 pesos ni kada usa ani 50 pesos. Pero kadtong ready to plant na siya nga naa na siya, sakto na siya gamot, sakto na siya buhi na siya tan-awon, gwapa na siya tan-awon. Dayon dili na siya madugay, mubunga na siya. Kani mga ka-agri friends, ato ni siyang bubuan pag human nato kani nani karon pag human nato ani og baging ato ni siyang bubuan og tubig. Pero dili nato direkta kundi ipaagi nato siya kadtong lagadira atong bisbisan lang siya para nga makatilaw siya og kabugnaw, makasuyop siya og tubig.
para nga dili siya moagi og kalaya, moderetso na siya og kabuhi. Kung moagi siya ani og kalaya, dugay mo tubo ang iyang gamot, so dugay pod ang iyang pagtubo dayon. Muna nga paghuman ani ato siyang bisbisan, inani nga pamaagi, paghuman ani bisbisan nato aron magpabilin ang kabugnaw diha sa iyahang punuan mga ka-agri-friends. Daghang salamat mga ka-agri-friends. Hinaot nga naamoy nakatunan sa ato ang episode karon sa pag-atiman sa ato ang very sweet strawberry. El, it's truly a very wonderful episode kay daghan kog natunan bahin sa pag-atiman o pagtanom sa strawberry. Yes, Kuya Sai, kay very nice jud kaayo dito sa JB Strawberry Farm. Yes. Very giving kaayo ang strawberry production technology nga gi-share nila. And if gusto ka makaadto og Baguio ug makakaon og strawberry pero layuan ka, ayaw na, adto na sa JB Strawberry Farm. Correct ka dyan, El. Now, mga ka-agri-friends, let us test your knowledge aning atong episode kay mao kini ang ating tanong for this episode. Unsa nga planting material ang ginagamit sa JB Strawberry Farm para mapadaghan iyang strawberries? Again, unsa nga planting material ang ginagamit sa JB Strawberry Farm para mapadaghan iyang strawberries? PM us your answers, mga ka-agri-friends, and get a chance to win a rice cooker! Ato pong i-announce ang answer o ang winner sa ating tanong last episode. Our ating tanong for last episode is, nganong ang rice blend dili siya tawagon nga rice coffee? And the answer is, dili siya tawagon og rice coffee because it does not contain the compound caffeine. Og winner ka! Congratulations kay nakadaog ka og 1 rice cooker. Mao nang mga ka-agri-friends, be an official participant, watch till the end, and like and share this post to be qualified aning episode. Og mga ka-agri-friends, 9 days na lang! Pasko na! Reminders! Siguraduha nga registered participant ka. Kay only participants who are officially registered and who have registered before the streaming of the episode with complete requirements will receive our e-certificate for the episode. Be sure nga naka-fill out ka mo sa among official registration nga adunay 2 parts. Una, ang participants information sheet ug ang ikaduha, ang pre-test. Kini nga registration o pre-test among ibutang sa usa ka link nga among i-post sa among Facebook page announcement 2 weeks before the streaming of our episode. Answer your pre-test honestly. Ayaw kahadlok ug masayop mga ka-friends kay diha na mo makita kung unsa inyong natun-an sa tibuok episode. But wait, there's more. Pagkahuman sa official streaming sa episode, aduna mi i-post nga link sa inyong post-test o participants feedback sa description ani nga episode. Again mga ka-agri-friends, duha ka link ang inyong i-fill out. Ang first contains 2 parts, the registration form and the pre-test, nga inyong i-accomplish before ang streaming sa episode. Another link is for the post-test and participants feedback. Only those participants who have registered before the streaming will receive a certificate of completion. All others nga mag-register after the live stream will only receive a certificate of participation. So that's it mga ka-agri-friends! Salamat kayo sa inyong pagsuporta this year 2024 sa Agristorya High sa HI Webinar Series Season 5. Yes, Kuya Sai, this is our last episode for this year. So, kung atong balikan, ano sa mong favorite episode, Kuya Sai? So, balik tanaw, din niya. Sa ko favorite episode, syempre, karon nga episode kay basta daghan kong reasons personal. Uy! Kaya wala lang, very
Di ba, makumana pa ng 2024, tapos kani ang kanang closing nga episode. So, thank you, Lord, for sustaining us. Yes, thank you Lord God. Ako, akong favorite episode siguro kay ang katong pagluto o beef rendang. Kay favorite, maguna ko siya. Tapos, diba? Dami sa ka ayo. Tapos lang ko magluto. Ah. Diba? True. Yes. Kaya naman cook sa amang barkada. Don't forget mga ka-agri friends, kita-kita ragyapon pa next year. Kita-kita ug magdungganay. Oy, stay tuned because we have a lot to offer for you for 2025. Yes, and really excited na yun kay ko, Ana, ba? Unsa kay mga pakulo next year, no? So, abangan mga ka friends! And reminder, this episode will also be available in Spotify, YouTube, and TikTok. Don't forget to follow and like us on our Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, and our YouTube channel at ATI Northman. This is Angeli. And I am Mark Fiben, the Laigo ng Diyos. This is a Historia High sa ATI Webinar Series Season 5. Okay. Wait lang. Wait, nasa ka. Ingon kay ato. Kana sugod na. Oh. Hello. Just. Halo. Di mas maklaro. Ay mo na yan ay siya dengan eh. Or kita ka na di ba? Ng mga reporters. Magandang umaga. Dapat honey. Honey kaya Honey mas sa healthy. bowels of your Di ba? Di kayo niya. Da. Palungon tayo Tanawa. Na that's it mga ka-agri friends.